So makita tayo kamaton mo niya na mga second batch pa nga nagray mga kamaton mo. Ano sa? Dili pa lang nga side. Ayun. Kita tadi kamaton kung ano kadamo ito glory. More or less sa 250 kayo nito. Oh, partner na nagray sa taot. So hindi na mapunan sing langaw partner. Ako makadandog man langaw sang obra mo sana. Hindi man ah. Ha? Okay na partner ah. Amo na yan, medyo ganhagan lang, kadandog man langaw. Sa tao na lang. Yun, kamaton, no? Kita ta kamaton kung ano kadamo ang unit, oh. Yes. Yung aga sa tanan, so kahit sa drive duty ko sa mga aga, pero ano sa siya pa nga po niya dito, ano sa siya pa nga po niya ulit yung drive sa nga kong ulit partner sa nga bilit pa nga po kay naka-vlog ko pa ya. Gaya ng partner, nag-igot ako ng mga pino gali, so muna at ang sa gaya rin sa kasaludong ulit mga kamaton hindi sa amon siya. Sorry. Yun. Check up na lang yung mga plino. Check up ang apat guma. Okay, ini ikot ang plino. So, ikaw tayo yung kamaton. Yes. Yes, so, kamaton. IB 06 tari na uli may pesa pre yang akuan ilistan dyan okay sila na nga pa ta sige pabawa na ko partner bawa na ko. Yan. So isa lang gali na side ni mga kamaton ang isdan pero ang panguna ni bago ni na kung pailis ang dispad mo. Sorry. Yes. Ini wala ko din mga kamaton. Yun. Gilis tambay. Gilis tambay ang mga kampong. Ayun. So, actually wala pa rin mawasingan ang unit ko ni kamaton mo. Ingray lang ni partner kang gabi kay igot na ang prino. Piyak lang ang side press lan. Salang laineng. Yes, so lagi mo ito ng laineng panguli. Gini goto. Yes. So natanda ka ba mata na maton. Takot din yung guma kapatid ng isa ko ito matakot na. Ari na lang ang panguna naman ko maton. So sa piyat side ko maton ba ito may good. Yes. Okay, saya plan bahan dispan. Yes. Bagus ah. Boleh tak kau jumlah ni. Oh baik. Kau belakang. Kau tahu. Yes. Dua ada lang ni yang pada goma ni kata. IB 46 5 ton. So, set out na lang, set out. Okay. Ako na shout out ah. Ah. Ako na shout out. Okay, technique ka mo siya. Set out si gamo to kung nakasay mo. Ilaga. Pulgan mo sa lang. Okay.
Yes! Okay. Ya, siguro guys. Tapos na, higtan na lang ni. Okay, tapos na. Tapos na, tapos na ako niya. Ako gumagawa ka na to. Ako naman kaso, tapos na galit mo ito na kawasin ko mo. Kawasin ko na kayo yung dryer. Ito yung partner ko kung gagawin mo kayo nag-iligot ang print. Pawasin ka na, pasprihan na ito pagwa mo naman ito. Ayun, hindi damo ko yung... Sabi ko ako ulit. Yes, so mayo kayo nag-ilikot ng kagapon. Timing lang. Guys, so... diretso ka sa kanila mo. Diretso ka sa... ano eh? Spray! Spray ka. Gitu ba? Spray ito mga kamaton. So, lato-laton ta kayo. Takbang panising kamasa ang akong unit. Yes! So, lato na mga kamaton. Kung ginaig ka ng bukamasa sing ano ni? Cable tight. Parang hindi mag-kusik ang akong nga bukamasa. Budlay na ni mga wiget. Kaya huwag kinikwaan. Ba, ang English, ano, igot. Ginahigtan partner, no? Para hindi magtambog, no? Yes. Para simple para ba iti Braidan. Ah? Para iti Braidan. Yes. So, ari na. Mas naman, naog na nga ako nunit. Ang tukod niya pre, basilimtan mo. Yes. Ari, kaya ma-diretso tagli ka maton sa kwan. Automatic na og. Diretso ka sa wasingan. Ayun na. Ito pa naog na ako nunit. Yes. Wasing daw kamaton. Is kamaton. Ari na ko sa kuan gali kamaton na ning tawag. Wasi sa spray lamon la sa wasing mga kamaton pasprayan dali ang aton nga unit kala. Sprayhan ta nga aton unit gali kamaton. Kuhay pa mawasiga di sa buong agaw. So, amo ni. Mawasingan ta kag pa tinuan dali sa sulod mga kamaton na. Yes, so ari na. Ara. Ginahabunan ang akong unit kamaton. So, dali-dali kamaton na kay manaog ta. Ito, sa likod display. Ara. Ginasprihan niya ako ito kamaton. Ito. Yes. Nahabunan ang akong unit. Kita ka mga kamaton. Ayun. Yun. Ang akong nga mga wash boy. So, dinahabunan pa lang na kamaton. Yon. Pagkatapos niya kamaton spray sa gwa. Kanto naman to sa piyak na side mga patinlo to sa sulod kamaton. Tinlo naman to sa sulod. So ganun magwa niya yung unit na matinlo. Hindi sa TV kagwa diri ko daw may taping sa taping kamaton. Pwede di. Amo na di ka namin sing amon kumpanya mo nga kay nanlan matinlo gid ang kanlan ka maton bago ka maghataw kay 24 oras ang imo nga taw. 24 hours ang hataw naman ni maton. So ana. Tiyak naman yung side. Enjoy yan si Maton.
Yan ay makalag-out dito siya eh. Biskan mga ruwas-ruwas lang kamaton. So, ayos na! Okay. Thank you. Set out na lang. Naka-vlog ko. Set out, set out. Yaw-yaw. Ano man? Yes, kamaton. So, diretso naman tali kamaton sa sa biyak na side pati noon sa sulod. Ari naman tali kamaton sa wasingan ng mga kamaton. Are. Puro may tangan ka. Ito na lang akong yun ito. Yes. Sino? Partner ko na. Sino? Sino mataw? Ay, diba? Naka-vlog sawa. Yung mga watchboy ko galiw. Yes. So. Yes. Ari na mga wasboy ka mato no? Oh, ano ti kapila na ning unit nga wasingan mo diyan. Shout out. Shout out. Ang miga mo to vlog taga San Juan. Shout out to. Ayan na. Puro ni talan sila mga uya mo sa tabi partner sa tabi sa miga mo tao. Oh, ano ani kapila na ning unit di mo na tapos. Kitatlop lang ah. Yes, so hasta na nila tapos pagpit pa pre no? Yes, so lakot na kamato na. Yes, so kamato naman ni kamato no? Set up! Yes! Okay, so amo ni kay dasali kamato no? Yes. Dasali natin no ani mga kamaton. So ato ako yung kamato no? Yes. Kurug-kurug ka mo to. Huwag pa ka pamahog na mo. Ito. 846. Kurug ka mo to. Huwag pa ka pamahog si Mato. No. Yes. Wala. May kasulad bugid. Yes, so at ito na mata na kaya wala pa in charge nga ako kung sino in charge nga ako niya unit na mata. Yes. So magkita ta kamaton na mo niya na mga second batch pa nga nag-drive mga kamaton mo. Ano sa? Dili pa lang nga side. Ayun. Kita tadi kamaton ko kung ano kadamo ito glory. More or less sa 250 kayo nito. Oh, partner ala ka na sa taot. So kaya hindi na mapunan sing langaw partner. Ako makadandog man langaw sang obra mo sana. Ha? Muna yan, medyo ganagan lang maka kadandog man langaw. Sa taot na lang. Yun, kamaton, no? Kita tayo kamaton kung ano kadamo ang unit. Yes. Kita tayo kung ano kadamo kamaton, no? Dugot lang mula na si Matanaw. Medyo painit-init tali gamay. Kaya daw mapa-aircon naman sa bilog mga 24 oras sa bilog ay. Tapos nagaliwasing kamaton. Ano yan muna ni, mahataw na si Maton. So, biskan luwas lang ni karon ni lagaw ta. Pangarap po. So, tangan gululag mga kampon. Busy mga wasboy. Hindi mo disturbo. Lalo nang migo ko niyo. Yes. So, why pagkit sa may nagtandog sa inyo, net ko partner? Ara na? Yes. Lalayan tadi migo ko bla. Ara na! Yes. Sedap. Lamiga mo. Wala. Lamiga. Pati galing ko at boy kayo. Okay. Sedap. Naglawi na lang kano. Yes.
Tapos ko pa. Uy, yata ka na. Yes. Okay. Yes, sa Manila Matunas sa susunod ni kinatiluan. Yes. Sa taon na ay partner o, low busy-busy sa pagtinlo sa unit ni Matunaw. Be, tubang be, sa taon be. Uya-uya ang maton ko. Di mo uya-uya, naka-vlog ka. Yes, so sa akin susunod mga kamaton. Sana matinlo bago magwa sa grahe. No, partner na. Yes. Bisa. Ayun. Sa sulod na lang galit ni ang ginatinuan na magalit. Ayos naman eh. Partner, dali lang ha. Yes. Okay. Luyan man sa mga agar dahil ni Matong ang video. Ang binibili ka kamatod sa pagkakayo sa nga itong primo kamatod mo kay paano kamatod ng primo. Loh ni, nipis na bisa ang lining yung face pang yung kamatod. Yes. So, yes. So, gamay na lang yung lakalak na matong. So, pagkatapos di kamatong sa sulod. Tali naman yun yung matod. Ang engine, ang makina naman ay tinuan kamatong. So, actually, di mo damo na yung kuwan, di mo damo gabok. Yes. So, kita ka ni kamatong. Sige, patinlo ulit kami sa sulod. Sige, patinlo sa sulod. Sing akon was boy. Yes. Panubuhagan na tao. Ang address ko na ako. Hindi, ari mo inayo. Kabala ka? Tumok lang. Yes. So, ito na. Ito lang unit ni Maton. So, lata-lata kamaton na. Okay. Are, makina na lang din mga Matong. Bre. Sabi po, buwan ba, sir? Ano nga partner, no? Araw-araw pagod. So, importante nag-enjoy partner, no? Ay, enjoy tangaton nga obra. Hindi ta magsisimangot sobra ta. Kananan ang kapisan ta, radya po, no? Yes, so... Dito ka. Si Ka Roger Gale ni mga kamaton kasi wala ka makakilala. Si Ka Roger, Sing Light of Glory. Ayun. So, makinani ang ginatinluan niya ni kamaton, no? Makita mo sa mga amigo, mga wasero, sa Oh, eh. So, yes. Ang akon wala pa. Bahulat pa. Bahulat pa akon. So, ano
yabok no. Dun. Amo naman lang na pre makinana lang diyan ba? Makinana di sana. Yan ade, ulat ako makinaw, damdamo yabok. Damoy ko ang makina ni Matono. So, iba na tapos sa gitnang galatan. Tapos wasing medyo hataw na. Para wala na problema sa kalsada. Pamisairo lang nga pamisairo. Yes! Ayun. Ano kayo yung namin natin? Iban tapos na kamata no? Iban makanti na to. Yes. Imudo na tapos na to din no? Naghataw na to sa gwa. So, pali ka man to pagkatapos na kali tindo sa nga po nga yun eh. Pa-check up naman ta sa mga mekaniko ta. Bago ta magwa nga naman to. So, na pulido sa nga pang wasboy ang unit hindi kinipili ka ba kung medyo may pero ka tingno amo lang ng balbla nga sa langaw makadanlog ko magapon makadanlog ang langaw magapon sa unit ni Matono. Yes. So makita nang minatinuan siya akong wasboy. Ayun. Hey! Yes, Baterai gua pre, tinggal pre, ada kayak dia pre. Nice. oh, tambot sa ron. Tambot sa. Ayun. So, tinlo na nga ako nga makinagali ka matan. Ito, pas bigyan nung kanila ka makina ko, tinlo ko ka matan. So, Or na sick ba ba oh, partner. Dahil mas nga tao. Ma-straight pa ta. Medyo may pangmakal na tabugas, sudan. Ma-straight pa ta ganun. Ah, mabiyay ka pa yan? Oo. Wow, grabe nga kapisan mo ka maton ba? So, ito na. Tapos na nga, pag nga yun, galit na kamaton. Hindi na ka makatsikap na ta. Sikap na singatan niya makinaw bago magwa ka maton. Yes, so, tayo okay na partner? May gamay pa nga pinisingon? Yes. So, pwede na ko kasaka? Yes, pwede na tayo kasaka. Magpatika pwede ka maton. Yes! Naridi nga na nga ako yun at kawato no. Yes, so... Sa tao talay! Ayun. Atas ta! Ayun. Okay? Okay na? Sa tao talay! Sa tao! Ayaw, yan, yun. Ako niya, kanig ko. Yes, kamaton. May pedal space one. Are, kay mo sa si maton gali nga makuan mga kamaton. Space one. Tapos ako pa-check up gali sa akong mga mekaniko mga kamaton na. So, gilis na sok-sok na uniform di kamaton. Plaza, alam mo? Plaza? Sa Pantia. So, Sorry, sino ka on? ari na mga third Yung GT? batch na nga nagagrahe mga kamaton na sa sululog. Charles, ang subject sa So, Milamia. gali kamaton, mga sok-sok na uniform ah. Pasensya si Charles. Gano daw? Lista to, puti nga gate. Simento para pedal space 1, Arcola Pass. Booster sa extension. Sean Capia. Lista dito. Sikit ka ni Dula nung user. Sige ma'am, salamat yan. MST. Manok ba? Iksa sabi ka pagwa sa grayo? Try Capia. Then, Sten. the taxi of Ahaan, Rochero Tonda.
Patoo, Gakar, Magdalan, Una, Tato, Brown, Nagi. Kalau pulang lewat jalan kayak betul. Good morning sila mga motor. Tapos ng kanan. Good morning ka, Magay. Dito na, pwede na ka hatang si motor sa ba, magwata sa gray, motor na. Kita ta si aton nga, ano ni, first tipon. May pas na ko maton siya. So, kompleto na ta kamaton. Hindi na ta kahataw. 24 oras naman nga hataw ni Matono. Yes. Oh. Kaya tinagasak lang ang cooler naman gali kamaton. Yun. Dito na ta kahataw ni Matono. Yes. Thank you. Dani kali ana atong jaye subungat daw gali kamaton. Ikaw to sa mga ito, mga pagsulay na pinaginamay sa mga aksidente. So, thank you. Malayo na lang sa mga malain. Dito para pedal phase 1. So, pagsulay ka ba ito na? Thank you. Thank you.